Mga pinanggan akong mga kaigsunan, malipay usab nga pagpakiguban kaninyong tanan karon ng lengyug to usab ni Atong Tulmanon tingog sa paglaom special edition nga magatagi kini sa pulong sa Diyos nga kini pinagi sa Sabah School Quartel and Lesson nga giplaster kini pinagi sa Sabah Department of the Jill Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mga pinangga akong mga kaigsunan og kaigalaan nga atong suhito nga pagadugukan karon the roots of Abraham ang mga gamot ni Abraham mga pinangga kong kaigsunan. Sa lipat mo pa rin, so gusto na ko ninyo nga karong adlong igpapahulay kauban ko ninyo din hi sa Dawis, sa Eco Beach, Dawis, uh, Tigo City, alang so sa sa ka ka-special Sabbath Fellowship. So ato mga kapamilag kaigsunan, magkita ta tanan alang sa so to monthly special Sabbath Fellowship. Huwag ang ginawa magkapralangin ka ninyong tanan. Usbon ko! Kamo nagpaminaw sa tong tulumanon tingog sa paglaom special edition nga mga broadcast kini mga say kini sa lesson nga ato gitunan for the whole week. Osbon ko ang suhito na kanayon The Roots of Abraham. Sa pagsugod mga pinangga na mga kay sunan da pito na tumbalang balang isprito, ang presensya sa Dios sa pagpakiguban kanato magampota. Dalaygon og balaan namo nga Dios nga ikaw sa sa mga langit daghang salamat Ginoo sa panalangin sa pagpakiguban mo kanamo dalay ikaw sa walay katapusan nga nagapakaon pakaon kanamo kanunay naga busog kanamo kanunay naga panalangin naga buo si grasya kanamo kanunay sa tibuok semana og may hinungdan nga kaming tanan wala magakulangi o gapan kaming tanan na busog o natagbaw sa imuhang pagkahimahigugmaon kanamong tanan. Ikaw magapanalangin unta sa tanang mga naminaw karon o Diyos. Ang tanan nga nagatuon sa si imong pulong, masabtan unta ang imong pulong o mapasabot o magkinabuhian kini sumala sa mong pagtuo diha kan sa imong pagbalik panalangin ni po rin taon kinong Dios ang tanan nga mga naga suporta ni ini nga buhat ang tanan nga naga naga ni ini pinagi sila mga love gifts o mga donations mga offerings panalangin usab in taon ang mga nagdumala sa Sabbath school department ang superintendent ang GDL con group discussion leaders o ang tanan mga Sabbath school class members Huwag ang tanang sa imong organized church sa buluhatong ini sa tibuok kalibutan, ilalom sa General Conference of the Seventh-day Adventist. Ginoong Diyos, pasilwa kami sa mga sala. Salamat sa pagtubag mo sa among mga pagampo. Salamat sa pagpanalangin mo sa tanang mga kawanin ng istasyon ngayon na play kinin broadcast. Salamat sa pag-uban mo pagpanalangin sa tanang mga kapamilya sa LCM. Kining tanan na mga ginauman ng madawat o magadugang pagayod ang muhang pagbukbo si mong panalangin. Pinagi sa ngalan ni Kristo nga amo maluluwas. Amen. Boy no ang atong suheto so karon usbon ko gingan lagi uluhanan kini og the roots of Abraham ang unsay ngalan na ni ang mga gamot ni Abraham. Ang atong versikulong sa gululhon makita nato mga pinangga ko sa Hebrews chapter 11 verse 8. New King James Version na kanayon, By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to the place which He would receive as an inheritance and he went out not knowing where he was going. Sa Bisaya, pilagin sa pagtoo, si Abraham mitoo, mituman. Sa dihang gitawag siya nga mugawas gikan sa Dapit, ngadiin ngadto madawat niya ang usa ka panulondon. Mi lakaw siya, mi sunod siya, gawas siya, wa gani siya kabalo asa siya padulong. Higalag mga pinangga mga Of course, that was what we call faith. Si Abraham mga kingsunan, gitawag siya nga father of those all who believe. Gitawag siya nga amahan siya sa tanan nga mingtuo. Kini gitawag og pagtuo mga maon ni ang temsong baga sa kinabuhi ni Abraham. Kanunay na to madunggan when we talking when we are talking about Abraham what word that we can A uh, Connect with him is the word faith. The fact he was called even the father of faith. Kanuna is siya nga ang madunggan ini for how many times and almost of the time. Sa atong pagtuon karun mga kaigsunan, atong pagadugukan ng pagawaski kan sa kalja, paingon dito sa, and that is or of course, paingon sa kanaan, ayang ay pag sa Egypt, huwag ang iyong pagbalik sa kanaan, huwag ang pag kang lot, o ang iyahang pagpasalamat. Mao na pagpasalamat sa Dios of course. So man ito ang pagadugukan karon mga pinangga na kumakaigsunan sa ato ang pagtuon sa uh, pulong sa Dios. Alang sa inyong kasayuran mga higalag kaigsunan, niabot na ta karon sa halos tunga tunga na nga bahin sa libro sa Genesis, Ang central section sa Genesis mga kaigsunan, nakarecord ini sa chapter 12 of Genesis, nga cover kini siya sa journey ni Abraham during the first call, the second call. Sa Hebrew word ka ng go, mga higala is lek leka. Lek leka meaning go. Okay. So, go out. Okay. Sa Genesis chapter 12 verse 1, gitawag si Abraham pagpagawas. Then, the second call was in Genesis chapter 22 verse 2, gitawag na po siya sa pagpagawas. So this is now what we will be talking here about is the journey of Abraham. Al unsa ang iyahang panaw mga pinangga ko makaiksonan? Unsa ang iyahang pagbaktas? Unsa gi suspense iyang life? Unsa giwagtang wagtang ni sang kilabuhi, Unsa iyang gibiaan? Unsa nga future ang inawala kaniya? Remember the, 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 the ore or where, where where Abraham was a city. It was a city daghan sa property mga kaigsoonan o ang iyang future itong dapita ano hilabihan hilabi po ang so ang iyang past iyang gibiaan, ang iyang present iyang gibiaan, o ang iyang future iyang gibiaan dito dapita sa kalja dito siya mingsunod siya sa tawag sa ginoo alang sa pag panunod sa saad sa Dios nga mao ang yuta sa kanaan si Abraham mga pinangga kumakaigsoon na himo siyang ihimplo sa kanang gitawag og pagtuo. When talking about faith, you have to follow God whether you understand Him or not. Sometimes we need to argue God. Ato pan debatiyo na Lord, why this is, why is this? Nga nung ni siya, kinuo, nga usahay, we, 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 tend to appear like brighter or more intelligent than God, no? Mas bright pata sa Kino. mas dagan patag idea kaysa Kino. but Abraham was not. Wow, was not like us. Dili ingon ana si Abraham, nga pinangga kumakaigsunan. Now, atong sugdan mga pinangga ko mga ang journey ni Abraham from Ur and living for Canaan. Gikan sa Ur, mga sa city of Ur, o sa iyang pagpanaw, paingon sa kanan. So malapas sa Genesis chapter 12 verse 5, matod pa, Then Abraham took Sarai his wife, and Lot his brother's son, and all their possessions that they had gathered, and the people whom they had acquired in Haran, and they departed to go to the land of Canaan. So they came to the land of Canaan. Sabi pa, si Abraham, gidala niyang asawa, si Sarai, apil pa iyang pagumangkon nga si Lot, o ang ilang mga bahandi, mga ari-arian, lamang siyempre, ilang mga katauhan, ang ilang mga tigbantay, silang mga mananap, ilang mga karnero, ming biya sila sa or mga higala, o ni sila sa yuta sa kanaan, busa, naabot sila sa yuta sa kanaan. Why? Because God ordered them ang Dios may nagsugo kanila sa pagpossess sa yuta sa kanaan. There is something different mga kaeksonan. Ang pagstay ni ni Abraham dito was his own choice. Ang pagbiya ni Abraham sa sa or was of another's choice. Osbon ko. Ang pagstay pagdwell ni Abraham dito sa city of Or was his own personal choice. Pero ang iyang pagbiya sa orke mo at siya sa Canaan was no longer his choice, but it was the choice of God. So ang Dios mga kapilangga ko mga kaigsunan mo ay nagtawag ka niya. Remember he was at 75 years old. No, tigulang na siya 75 years old. Sa atong panahon karon kana 75 years old mga igala. Murag ko no ato na nayaga baho tiguang na maglakaw hinay na kay mulakaw but Abraham nakabaktas pa, siya from from Chaldea to Canaan tanaw ninyo na mga kisun that is very far no kanang Israel kanang Jerusalem karon mao na ang Canaan o niya, ang ang Baghdad mao ang or so gibaktas niya just, just, try to imagine how many days how ma how many months ang ilahang gibaktas mga kaigsoonan so that that was uh, that was uh, Abraham's faith Ming follow siya because there was a promise. Remember, sa panahon sa lunop mga kaigsunan, gi-emphasize pag-ayo sa Dios when he promised he will always fulfill. Pag human sa lunop, God promised, I will never bring flood, I will never send flood to the whole earth. Because the rainbow is the promise. Gani ang mga tao lang ito o sa promise, naghimo sila o babel, gipukan sa Ginoo because giinsist yun ang iyahang promise. So maunay na butang sa utok ni Abraham mga kaigsunan that when God promised, He will always do that. So ayaw gin mo pagtuong nga kon musaad ang Ginoo nga sunugon ang nagkaogbaboy dinhi na niya tinud-on Ayaw gyud mo paghunahuna nga ang mga taong kawatan mga daotan naglapas kasuguan sumala sa pinadayag 2214 dili pasudlon sa gingarian sa mga langit di na niya tinudon mga kaigsoonan. Once God said tinudon gyud na niya mga kaigsoonan. Iya ha gyud tinud tinudon. Mo nay gi mo panumpa diha sa Salmo kapitulo 35 cinta I'm not so sure ha. Eh? Ato tan mga pinangga ko mga kaigsoonan ug asa gyud na makita. Sa Salmo kapitulo 89, uh, versículo 34, matod pa sa Dios pinagi kang salmista David, I will not transgress my covenant. I will not uh, transgress any word that cometh out from my mouth. Sa tupat, tanang mga pulong na nalitok sa Dios, mga kaiksunan, iyan ang tumanon. Pag-promise niya, nga dili na siya magpadalag, lunops, tibok kalibutan, well, check. Natuman na mga kinsusat buok kalibutan worldwide nga flood mga higala. Busa si Abraham ning tuo siya. Pag-ingon nga Abraham gawas niya sa or panunda ang saad sa kanaan. Ning tuo si Abraham mga pinangga kong kaigsunan. Gumikan niya na mga pinangga na kong mga kaigsunan. Atong masabtan nga si Abraham mga pinangga na kong mga kahisunan. By faith he walked with God. Ming lakaw siya mga kaigsunan. Kaoban sa Dios. What is Or? The city of Or is Caldea. Caldea is just very close to Babylon. So Babylon. In other words, God is calling you just like Abraham. Nagtawag ang Dios kang Abraham sama kanimo or nagtawag ang Dios kanimo sama kang Abraham. Pahawa-pahawa papahawaon ka gikan sa Babylon. Kaya ng mga Babylonian doctrines, Babylonian beliefs, Babylonian lifestyles, in other word worldly Apostasi ah, apostasy nga mga doktrina, mga kaigsunan, pabiyaon ka sa Dios din ha. Kaya nga naman, God is calling you and He is going to let you sojourn the heavenly Canaan. Ipapanunod sa Dios alang kanimo ang langitnon nun nga kanaan. Busa mga pinangga ko mga kayksunan. First, remember, Abraham was called by God in Genesis chapter 15 to leave Kalja, the city of Or, in order to reach Canaan. So, note mga -sonan. Second, Abraham was called by God to forsake his past. Third, God was calling Abraham to forsake his present situation. God, fourth, God was calling Abraham to forsake his future in the place where he was. In other words mga pinangga kong mga when God is calling one person like Abraham gusto niya nga biyaan nato ang atong kalibutanong practices Number two, gusto sa Dios biyaan nato ang ato ang nanglabay kagahapon ni anang Lugara. Gusto sa Dios biyaan nato ang ikatulo ang atong presenting kahintang ni anang dapita Ikaapat gusto sa Dios nga biyaan na ang atuang future nga kahintang mga kaiksonan. In other words, God would like to overhaul everything in us. Gusto sa Dios nga baguhon tani niya mura bag makina mga kaiksonan nga once i overhaul gikan sa chin, gikan sa engine block nga to basta kay brand new, lagi gyud o sabon gyud ang sulod. Tingali ang dagway sa kyanan maura mga kaiksonan. pero ang makina ang palatian, ang kasing-kasing, ang hunahuna, ang intention, ang direction, change totally. Mabago ang tanan. That is the purpose why God called Abraham. Muna'y pinakadakong tuyo ng gitawag niya si Abraham. Sa dito na si Abraham sa Egypt, ano, oh, I'm sorry, sa dito na si Abraham sa Canaan mga kaigsoonan. Ka the record says in Genesis chapter 12 verse 10, Now there was a famine in the land, And Abraham went down to Egypt to dwell there, for the famine was severe in the land. Oh, idone ka sakenan dito sa Kanan pagsulay nanatasa kanaan onia na ahinoy drought na a guto of Tabo. Bosa si Abraham by his own initiative, without asking God's permission, without talking with God. Imagine that God declared that Abraham was His friend. Egon ang friend ha? Okay. hawa diha dan unti kas kanaan oh pag abot sa kanaan ang friend wa naman managad dili ang Dios may wala managad si Abraham may wa managad sa Dios hindi siya lugsong dito sa Ehipto pag niya pastilan wa may kaon pagsulay maning kuan problema man dito siya dritso siya dito sa Ehipto mga kaigsoonan that was his own course okay mo na yung dito mga kaigsunan. Ba't na siya mo hunahuna sa Abraham bang Lord? Imo maning choice nga dadon ko ni mo sa kanaan. Naguto man ang kanaan. Ang iyong instruction, deriman ko sa kanaan. unsa may plano ni mo, iyong hakong pati yun o baka wako kebalo ko sa plano basta I only follow you by faith. So, nahitabo mga kaigsunan. Wala siya mo to, wala siya makahuna niya na he went by his own way to Egypt. Walking by faith, mga kikson, yes, that was Abraham. Living or of for Canaan, misalig sa Diyos, o panalanginan. Imagine that, ang ginoon, nag-promise pa kang Abraham, Abraham, kung muuban ka na mo lakaw ka pa dito sa, sa Canaan, ang imong kaliwat magpanalangin sa tanang mga tao sa tibok kalibutan. Ang imong kaliwat ingon sa bituon sa dagat kadaghan. Ang imong kaliwat ingon sa bunbon sa dagat kadaghan. dagana So, Grabe ang promise sa Kino. Kung dun ay mo tunglo, nimo akong pamatiyon, ako pong tunglohon. Kung doon ay mo panalangin, mo ako pong panalanginan. Grabe ang pasalig sa Kino, oh, mga kagsunan. Pag-abot sa gamay, pagsulay, dito sa sa kanaan, kaon lang ang hinungdan, bibiyaan niya, nalimta niya ang mga promises. He went down to Egypt. Grabe. May man to si Abraham kay doon na may famine na hitabo sa kanaan. Si Adan yung si Iba, way gutom pero natintal o kaon. Mauna. Walay gutom ha pero natintal o kaon. Daghan kay nato karon nga walay gutom pero natintal gihapon og kaon. Mo nang diabetes na lang ta, gipang arthritis. Ha unsa panadiha, na Nangadaot ang kidney, nangadaot ang atay kay nga man bisag way gutom ni violate sa balaod sa pagkaon. That was Abraham. Ang pag ni Abraham dito sa Egypt, mga kaigsunan, he was walking without faith. Living kanaan for Egypt, trusting himself, it was being a curse. Imagine that, huh? when you start not believing God, kung magsugod na ka nga, dili ka di ka sa Diyos, mga kaigsunan, you will be dependent on your own craftiness magsugod na kagsalig sa imuhang kaugalingong kaabtik nga kinabuhi. Pag-abot nila dito sa Egypt, ingon dayon siya, ay Sarah, guwapa ka manggit kaayo. Imagine that, 75 years old. Guwapa lang gihapon kaayo. Insecured pa si Abraham. Sana all. 85 years old. Ah, 75 years old. Guwapa lang gihapon kaayo. Okay. Batanoon lang gihapon mga dagway. So, iyang si Sarah. O may ka nila I-asawa ta ka patyon ko Ila kang asawahon Sabot ta ha Iksuon tang duha. Kay para Ila kang kuhaon O niya ako Ila kong pakanon At imanon ko na Iksuon igsuon gutta. Tuod man mga kagsunan, pagtan Nang pagtanaw dito Kay guwapa Manggit si Sara Asi paraon murag na Libat tingaling matag Tinanaw kang Sara Gisip ti si Sara O hindi sa palasyong Kanyang kaw Manggit sa mana si Abraham o dito na timana ninyo pakana ninyo dito iyang mga tao pakana sad ang iyang mga ang iyang mga sulugoon pakana magpista mo dito pakaon unya kanay ang mga baka tanan panghatag siya tanay sa mga tanay sa mga bahandi ah grabe apil pa mga bulawan uban pa to dito ipanghatag mga kaigsoonan uban mo ingon dakang kay discussion ni tabo nga katong gihimo ni Abraham pamakak ba daw or dili Yes, of course, pamakak yun to, mga kegson. Because the Ten Commandments says, Thou shall not bear false witness against your brother. Ayaw pag sultig, bakak, batok sa si imong isig Sato Sa pa, kung dili tinuod imong gisulti, pero dili against your brother, meaning to say, dili na siya pamakak. Panalitan, dili kamutog ang tinuod, pinakamukalom ni mo si muhang kinatao pamakak na di nagamutugan o ba niyo na no yung wala eh. pero na agod nakapamakak ka uh, it's not it's not against your brother it's not against your brother ang gihimo ni Abraham mga kaisuan was against his brother brother Egyptians kay sa iyahang pagpamakak ni nag, nagkahimo siya personal gain Personal gain, and that is according to the law, that is a criminal case criminal case mga kagsunan, you are going to violate the law for your gain. So criminal case ang gihimo ni Abraham na siya mga kigsunan, kay para siya maatiman ma ma siya, mapakaon siya, tagaan siya bahandi, subornuhan siya, tagaan siya og mga pahalipay kay iyang igsuon to ara asawa na ni paraon, but ipasabot mo support siya og immorality kay mosugot siya ng iyang asawa, asawahon rapor ni paraon. Hu, Grabe ang nitabo sa part ni Abraham, mga kaigsunan. Anyway, sa ilang panahon ka niya ito, pwede ra magduhay asawa, tuloy asawa. Okay raman sa ilang panahon ka ito. That was their worldly lifestyle. Pero, ang ginoo mga kaigsunan tungod kay nakapromise siya kang Abraham, iyang kita gaagchan si Abraham to start again. Sa lihang ni attempt na si Pero ngayahan na tingaling asawahon si Sarah, Ni-intervene ang ginoo mga kaigsunan. Doon ay hampak na nahitabo sa Egypto. Hangtod ang Dios mismo may nisulti nga kanang babayhan na asawa na ni Abraham. Nasuko si paraon, gipalaya sila doon, pakataka ka lang Na makakaingon ka, ng mo na asawa mo na mo. Halalayas mo, pahawa mo sa Egypt. Balik mo din mo gikan. Abi ninyo mga kaigsunan, ang Dios mo intervene sa atong mga kabuang. Kanayang pag-intervene mga kaigsunan, mu-work na siya Basta sabayan nato ug acknowledgement sa atong mga sipyat. Pero kung pananglitan, bisan pag mo-intervene pa ang Ginoo, unya ang atong mga sipyat dili na i-acknowledge, ipaglaban nato ang atong mga sipyat. Ang mahitabo niya ang pag-intervene sa Ginoo wala'y pulos kay ang Ginoo dili mamugos. Okay, tagadbig sampol, Ang Dios ni intervene dito ka kang -kan Sarah kang Sara nga dili siya maasawa ni Paraon dito sa kang paraon nagkikistorya nag, nag, nagpakita ang Diyos og mga intervention mga kaiksonan o si paraon mo na eh, nipakita sa intervention sa dios nga to kang Abraham kung panalitan si Abraham wala siya mo acknowledge nga sayop siya ni siya ay suon so ko ni pataka ka lang iyang gipaglaban ang sala panalitan si Abraham iyang gipaglaban ang bakak do you think matuman ang saad sa ginoo nga to kang Abraham never never kaya nga naman when God calls you your sin, calls your sin in its real name. Unya di gihapon kamo angkon ang saad sa Ginoo kanimo mawala mga igsuon. Wala may problema ang makasala. It's not a problem kung makasala. Ang problema di kung di ka mo imong sala. Ang Ginoo mo intervene through the working of the Holy Spirit. Ang Dios mo badlong kanimo. Pero dili ka maminaw mga kaigsoonan managing nga, that sin becomes against the Holy Spirit and that becomes an unpardonable sin. Mahimo na na isang sala nga dili mapasaylo. Busa mga pinangga ko mga kaigsoonan. Gusto na kong ipebalok nimo. Nga ang kahimtang ni Abraham gihilabtan sa Dios ang iyang mga sayop nga desisyon para mahigmata si Abraham nga doon na di ay means doon na din siya ay latid gagisubay sumala sa kabubuton on sa Diyos. Sometimes, we tend to forget. We will, we will, will be tempted to forget sa plano sa gino sa itong kinabuhi. Mulihista sa iyang dalan tungo sa itong mga personal ng mga kapanginahanglan. Pero ang ginoo maning kamot nga mabalik ka sa saktong dalan. You look at Abraham, nabalik siya sa kanaan. Okay? Nabalik si Abraham sa kanaan mga kaeksuan So, mo na din ha nga kung Tama ang giingon sa Ecclesiastes 7.20 si nga mga walay mga matarong nga mga tao sa balaang kasulatan nga wala makahiagom o makasinati o dagkong kasalanan. Oo, si Abraham, matarong siya. Puno siya sa pagtuo. Amahan siya sa pagtuo. Pero, the record said, niagi siya ang dagkong kasalanan. Oh, you see? So mga pinangga ko mga kaigsunan, kamo mga mga ni dawat na unta personal manluluwa, ni Kristo nga personal manluluwas, nagalagad na unta niya hinto pawak og balik sa kalibutan. Ayaw mo kabalaka, keep on bangon. Balik ta pag-alagad sama kang Abraham. Maminaw ta sa panawagan sa Dios. Balik ta sa kamot sa Dios. Kay kanang iyang mga plano kanato magpadayon ra gihapon na mga kaigsunan. Karon unsa ni tabo? Okay gipanalanginan sila sa Ginoo didto sa Kanaan. Ang ilahang mga abot, ang ilang mga karniro bidaghan, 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 perti na yung daghan silang karniro. Maginawayay na god ang mga tao ni Abraham o ni Lot kanang maginilugay na tugwayanan o karniro. Hangton, maginawayay na, magsinumbagay natin, magbinunalay natin ngali. So nagsabot ang uyuan o pagumangkon magbulag tang duha kay nga ang panalangin perti nang daghana so nagsabot sila si Abraham mga kaigsoonan siyempre, kun ikay kun ikay senior dito gyud ka di ba namdum ko so una nga kanang nadala ko ngan ni eh. tiwason <laughs> na ay mga senior nato sa ato ang Pamilya, senior sa simbahan, gusto magpaharuhay. Ang ilang mga batan-on may ilang butang sa mga kalisdanan. Pero si Abraham, lahi mga kaigsunan. Iyagit ka chan si Lot, magpili ka. Sa east o sa west? Kung dito ka sa east, I will go to the west. Kung dito ka sa west, I'll go to the east. Ang east mga kaigsunan, katong patag naa dito sa Asin dapit Lake of Asin dito dapit sa Sodoma Gomora mga kaigsoonan syudad ang dool ang naa dito sa patag samtang kang Abraham kantong bukiran sa Mamre mga kaigsoonan nga balay wa tanan gani sa record dito lang si Abraham nagpuyo sa Mamre punuan sa kaibot si Tsura ng kahuya ang hitabo, nipili man si si Lot nito sa ubo sa patag iyon po dayon si Abraham well dali ko taas tuod man mga kaigsoonan i would like to tell you in every choice we we execute in every choice ka karon in every choice we do <laughs> sa kada pagpili sa tao mga kaigsoonan no in our choice there is always a consequence either bad or good. Depende sa to ang choice. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ha? Ang nahitabo kang Abraham o kang Lot, the record says, During his stay in Egypt, Abraham gave evidence that he was not free from human weakness and imperfection in concealing the fact that Sarai was his wife. He betrayed the distrust of the divine care a lack of that lofty faith and courage so often and nobly exemplified in his life. Patriarchs and Prophets page 130 by Ellen White. Sa lang pagstay dito dito kaamgo si Abraham nga oh. Kani nakuha na kone dili pinagis Ha? Pinakuha na kone pinagi sa paghatag sa Ginoo kanako. The realize and God has blessed them. Ang Diyos nagapanalangin kanila. Okay? You go to the left or to the right, ipapili niya si Lot. Karoon. Masamay na itabo ang mga pinangga Ang ipili ni Lot, sumala pa sa hini si Terese, tres, And he went on his journey from the south as far as Bethel to the place where his tent had been at the beginning between Bethel and Ai. So, dito na siya, si Abraham. So, God never left Abraham. Wala biyae sa Dios si Abraham. Kigunitan niya yes, sa Abraham, iya yes, siyang kiubanan. Si Abraham, mga kaigsuunan, nahimong osaka, generous person, manggihatagon nga tao, mga kaigsuunan, og labinagyod sa iyahang sakop sa panimalay. Kabalo ba ka mga kaigsunan nga? Charity starts at home? Kabalo mo, ana, wala. Kinahanglan kung doon na kay Gugma, doon na kay Kaluoy, kung matinabangon ka, mag-start ka sa imong mga parente, oy. Di kay may kay sa obang tao, pero sa imong mga parente, di ka managad. Pagsulay ni dako. May kay sa obang tao, pero sa imong mga igsoon, wakay kay pakialam. Hala, good friend, yung kas sa mga silingan, pero kalaban namin mo igsoon sa balay, di man maayo. Si mga kaigsoonan, pag umangkonto ni Abraham, palangga niya silot. Tanawa ha? Onsa ka palangga? Atong tanawang mga pinangga kong mga subayo na to, og onsay na hitabo. Ang record sa Biblia, Sinesis 14, nagkanayon nga ang tagami, ang ang upat ka mga batalyon nga army sa Mesopotamia sa Persia o uban pa ng mga kabahin, ha? Nag-organize silang tanan basta upat ka mga lugar sa Mesopotamia o Persia, nag-joint effort mga kagsunan. Batok sa lima ka mga Canaanite armies, lima ka mga koalisyon army sa Kanaan. Apil na dito ang hari sa Sodoma o Gomorrah. To make the story short, Naaman dito si Lot, gubat na sila, hala, ambot. Di man to pinusilay, tinigbasa ilaha. So, o sa may nahitabok kang Lot, ambot o niapil tingali siya kay siyempre, watake balo, naapil tingali or gitolis tingali or gidakop tingali kay dato baya si Lot, mga kaigsunan. Dato baya gid siya. The record says, sumala sa 14-12, og 13 sa sa Genesis uh, nabilanggo si Lot Kay nabilanggo man si Lot mga kaigsuonan usa sa mga trabahante I mean yes usa sa mga trabahante ni Lot nga nakasibat nakasibat og nakaadto sa lugar ni Abraham nakasumbong Sir ang imo pag-umangkon sa redact pan sa nabilanggo Pagkadungog ni Abraham ni Anak pastilan. Kalibita ang luksong dugo sa parente, mga kaigsunan. Wago sila ang kapamilya. Si Lotragod, yatong lugar. Wala sila ang sa pagtuo. At the same time, iksuons unod. Si Lot lang yun lugar lugar. Wag yun, sa Abraham. Problema na niya. Ipili bitaw siya dito. Wala. Ang himo ni Abraham, mga kaigsunan, Tindog siya, bit-bit niyang iyahang mga balon, sulob siya sa iyahang mga hinagiban. Then the record said, ming solong siya dito ang nagkikigaway dito ang dapita. How many times did you fight for the protection of your brother and sister in your family? Kanusa ka nagkikigaway para sa si imong igsoon, para sa si imong pamilya? Kanusa ka nagkikaway para sa imuhang kaubanang mimbro sa iglesia? Para ka magbudipinsa sa imuhang mimbro sa iglesia? Di ka hagi po ni mong daot, imong igsoons pa ni Malay? Di, di ka hagi unera po ni mong ugdaot, imong mimbro sa iglesia? Di ka ha unera po ni mong daot, ang imong pastor sa simbahan? That is very disgusting. dili dili na mao ang hitabo sa life ni Abraham, mga kaigsoonan gisuong niya ang butas ng karayom. Igisuong niya ang valley of shadows of death. Para lang yun maluwas niya ang iyahang brother, ang iyang nipyo na si mga kaigsunan. O kita ato una mga unayon, ato mga kauban ng mimbro simbahan. Hindi kita mga libag sa itong mga pastor. Ay, na pastor na, eh, Pastilan. May kilatan sa si ginoon yung dila. Di ba? So, that is something to to ponder upon, mga kaigsunan. Ato ng hinuktukan o mayo. The record says, oo, oh, oh, nakadaog si Abraham, mga kaigsunan. Nabawi niya si Lot. Kabaloka si Mrs. Ellen White sa page uh, 30, 135 sa Patriarchs and Prophet, matod pa niya, Seeking first, of all, Divine Counsel Abraham prepared himself for war. Bago siya ni Solong sa gubat mga kaisunan. Of course, he was not alone. Nagun mga bantay sa karnero. Nagun siya mga tauhan. Sa wapas siya ni Solong sa gubat, nagampo sa siya, nananghid siya sa ginoo. So, the record said, Thanks to God for the support. Only 318 men were enough to rescue Lot, adaga ah, na proyekto ni Abraham no. 318 men enough to rescue Lot and to make the army flee to Damascus. God was exalted. Nabulahan na panalanginan og nahimaya ang Dios kay ang mga sundalo ang mga sakop ni Abraham nidaog sa gubat og ang mga Damasco soldiers gibuhian gipalayas og silot na nabawi nila mga kiksunan tungod niya na nagpasalamat si Abraham Siyempre, magubat na gani. Doon naman kay income, kay ni panglayas, anang mga tao, mga kalaban nimo, mo, biyaan nilang kabayo, ang ilang mga balon, ilang mga pagkaon, kay gubat, God, magbalon man na sila ang nakuha ni Abraham tanan iyang giihap ikuwaan niya ikapulo iyang ipasalamatan ng Ginoo didto niya gihatag girimit kang Melchizedek pare nga si Melchizedek nga matod pa sa si Hebrews 7:2 the king of righteousness sa Genesis 14:20 mga kiksunan sa last pa paragraph and he gave him a tithe of all sa pa, ang gross may gikuhaan ni Abraham og tights ang gross mga kaigsoonan significant kani mga kaigsoonan nga mga butang kay sa atong mga kadaogan we always sometimes no not, not always but sometimes malimot ta sa Ginoo dili nato mapasalamatan ang Ginoo pero si Abraham si ang kadaogan pasalamatan ang Ginoo kita po kung doon na po tayo, ang kadaogan po nga gihatag gi pasalamat ni Abraham sa ginoo tithes and offerings. Kita kung magpasalamat sa ginoo magbijoki. Kita kung magpasalamat sa ginoo magkumbirag pakaon. Mga on o oh, grabing karni, grabi basdak ka o oh, karni. Hangton mga kanser, mga kaigsunan. Kita kung mag-thanksgiving, manginom o coke, soft drinks pa. Hangton mga daot ang kidney. Pero si Abraham lahi. Sa iyang pagpasalamat sa ginoo, kihatod niya ang tithes and offerings. ngatukang Melchizedek. Tama si Sister White. Ingo e, Sister White, magregalo mo na ako, sa akong birthday. Kanang kwartahan ng inyong irigalo, pusta na ninyo ihatag sa church treasury para magamit sa buhat sa ginoo. Tama si Sister White. Tama Sister White. Wag yun magingon nga mag Thanksgiving mo. Hala sige pag mo pag pagkaon buras kang pagkaon niya, pag arkila dayon mo bidyo ki box. Nya manganta den mo why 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 di Laila. Ah basta lagi. Grabe kayo. Pertigyod. Pertigyod ka celebration sa Thanksgiving. Unya mangantag Fernando. Mangantag makaraan na kung kanta na bala ni mo kanta sa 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 kuan Kara, Ma karauke karumbago. So the point is, Abraham showed his gratitude towards God by returning the tithes and offerings of everything he had given to Him. Abraham was a good example to others, becoming a witness of God in His name. Si Abraham ay pinakanindot ng ihimplho ng nagpasalamat sa ginoo sa iyang mga karaogan alang sa pagpasidungog sangalan sa Dios. Si Sister Ellen White in Heavenly Places. April 15 matod pa niya the patriarch obeyed si Abraham ang patriarka ming toman he forsook his country gibyaan niya ang yahang nasod his home ang yahang panimalay his relatives yung mga parente and all pleasant associations connected with his early life tanan niya mga kanindot Ayan pagka barangay captain, kung na barangay captain manggaling siya, ang iyang mayor ang iyang congressman tanan niyang mga affiliation sa kalibutanong butang dito dapita iyang gibiyaan. In order, in order to become a pilgrim and a stranger, aron mahimo siyang istranhiyo, mahimo siyang uh, langyaw. Abraham might have reasoned and questioned the purposes of God in this. Pwede unta mag-question si Abraham, Lord, ngano mani, But he showed that he had perfect confidence that God was leading him. Wagi sa muriklamo kaya too gisya nga ang Dios nagpanalangin naguban kania. He did not question. Wa siya magquestion? Dili siya nagbiado whether it was a fertile plant or not. Wala siya magduhas sa ginoo, fertile na or dili. Pleasant treba or dili. He went as God's abiding. follower. Ming sunod lang yun siya sa Dios. Then this is a lesson for every one of us. Mahimo ning leksyon sa mata ko sa kanatong tanan. Boy na magigalawan ang mga oras, no? Sa na lang mga salipinay. Ako ipabalaw ka ninyo karong adlaw kauban ko ninyo sa Eco Beach, Digo City. Eco Beach, Dawis, Digo City. Alas sa ito monthly Sabbath Fellowship. So see you here mga kapamilya tuloy na magkapamilya ay walang iwanan. Okay mga kaigsoon usubun ko wala magyutay oras ang ngalan lamang kanimo nga akong kapamilya o gang Jesus Christ ni may itong great provider. Ako sabi inyong kapamilya hindi mo sa pagwali sa mga balita. Pastor Israel Villaverde the first magayon kanimo malipayong adlaw igpapahulay.